Panultihon 8. Pamati kay nagtawag ang kaalam, nagpabati sa iyang tingog ang kahibalo. Ania siya nagtindog sa kabungturan daplin sa dalan ug sa mga agianan. Sa ganghaan sa syudad, duol sa mga pultahan anaa siya magtawag, o katawhan, nagsangpit ako kaninyo, gitawag ko kamong tanan, o kamong mga walay kasinatian paningkamot, nga mahamtong kamo, o kamong mga buang-buang, paminaw kamo, paminawa ang lantip kong mga pulong, kamatuuran lamang ang akong isulti. Matuod gayud ang akong ipahayag kay dili ko gusto bakak. Matuod ang tanan nga akong isulti, walay bakak o limbong. Sa tao nga maayog panabot, tin-aw kini. Sa tao nga daghang nahibaluan, tataw kining tanan. Palabiha ang akong pagtulunan kay sa plata, o ang kahibalo kay sa labing maayong bulawan. Ako ang kaalam mas maayo kay sa mga alahas, walay bisan unsa nga imong pangaduyon, nga ikatandi sa akong kabililhon o kaanindot. Ako ang kaalam o lalong akong panabot. May kahibalo ako o may hait nga panabot. Ang pagbaton o kahadlok o pagtahod sa Ginoo maoy pagdumot sa daotan. Gidumtan ko ang pagpagarbo o pagkamapahitason, ang mga paaging hiwi o malimbongong mga pulong. May panghuna-huna ako o may hustong kaalam. May panabot ako o kalig-on. Tabangan nako sa pagmando ang mga hari o ang mga pangulo sa paghimog bayong mga balaod. Uban sa akong tabang, ang mga pangulo o mga hari nagmando sa katawhan. Gihigugma ko ang nahigugma kanako. Ang nangita kanako makakaplag kanako. Makahatag akog mga bahandi, dungog, kauswagan o kalampusan. Ang makuha mo gikan kanako mas maayo pagayod kaysa labing putling bulawan. Ug mas maayo pa kaysa plata nga labing lunsay. Gisubay ko ang dalan sa katarong, gisunod ko ang mga dalan sa hustisya. Gihimo nakong dato ang nahigugma kanako, o gipuno ko sa mga bahandi ang ilang panimalay. Una ako sa tanang mga gibuhat sa Ginoo, ang una sa iyang mga gimugna. Gibuhat ako niya sa sinugdan pagayod, sa wala pa buhata ang kalibutan. Nahimugso ako sa wala pa'y mga lawod, sa wala pa'y mga tubod sa tubig. Diha na ako sa wala pa ang kabukiran o kabungturan, sa wala pa buhata sa Dios, ang kalibutan o ang mga kaumahan, bisan gani sa wala pa'y yuta. Didto na ako sa pagpahimutang niya sa langit, sa paghikyad niya sa gitagbuan sa langit o sa yuta, latas sa kadagatan. Sa pagpahimutang niya sa mga panganod sa langit, sa pabuhagay niya sa mga tuburan sa kalawran, o sa pagsugo niya sa mga tubig sa dagat, sa dili paglapas sa ilang utlanan. Didto na ako sa pagbutang niya sa sukaranan sa kalibutan. Tupad ako niya sama sa usa ka arkitekto. Ako ang iyang kalipay sa matag adlaw. Malipayon ako kanunay uban kaniya. Malipayon ako uban sa kalibutan o sa katawhan. Karon, mga anak, pamatia ako. Buhata ang ipabuhat ko kaninyo o magmalipayon kamo.
patalinghugi ang itudlo ko kaninyo, pag maalamon kamo og ayaw kini is sa likway. Magmalipayon ang tao nga namati kanako, ang tao nga sa matag adlaw anaa sa akong pultahan, naghulat sa ganghaan sa akong balay. Ang makakaplag kanako makaangkon sa kinabuhi ug kahimut-an siya sa Ginoo. Apan ang wala makakaplag kanako nagdaot sa iyang kaugalingon. Ang nagsalikway kanako nahigugma sa kamatayon.